Okay, may hapon mga kaismag. So may masanag nga kahaponon usab. So samtang diri nag tigway ta sa tong baka mga kaismag, naatay nakit-an diri nga tanong. So kani tanong ma. So muna siya atong nakit-an karon nga atong itudlo ninyo kung saon ni siya paggamit isip tambal. So kaning tanong mga kaismag, gitawag ni siya og water hyacinth. No, aduna say scientific name nga Eichhornia crassipes Mark. So kining tanong mga kaismag, sagad gyud nato ni makita. So ingon ani nga dapit rin na mga stagnant nga tubig, no? Mga tunaan nga wa na patunai. Tunai daghan, no? Tindaghanan niya. Mga tunaan nga wa na tunai, ng mga fish pond nga wala na kaayo matandog. So adto siya sagaran didto mo tubo. So unsa man di ay kahimuan ani mga kaismag? Unsa may medicinal use aning tanuma? So kaning tanuma, usa ni siya sa mga tanom nga epektibong tambal sa gwitter. Yes, tinuod, no? Ug dili lang kay gwitera. Tambal usab ni siya sa mga blood disorders sama sa anemic ug leukemia. Karon unsa man nato siya paggamit? So ingani mga kaismag. Kung ingani lang kadako nga punuan ni ining tanuma, so magkuha ka ani ug duha gyud ka punuan, whole plant gyud siya gikan sa gamot ingon siyang dahon, kaya tibuok gyud niya nga tanom, duha ka punuan la gaon na nimo sa usa ka litro nga tubig sulod sa 30 minutos. Ug kana pagkahuman ni ana imo siyang salaon ug dayon imong imnon. Sa mga adults mga kaismag, aduna siya dosage nga 3 ngadto sa 4 ka baso sud sa usa ka adlaw. Muna sa mga idarana o sa mga adults. Apan sa mga bata na pangidaron ug adunay 6 anyos pa ubos, so ang prescribe lamang nila nga dosage duha o usa ngadto sa 2 ka baso sud sa usa ka adlaw, no? Depende na unsaon na nimo na siya pagbahin-bahin, no? Aron mahurot ang usa ka baso ngadto sa 2 sa usa ka adlaw. Karon additional mga kaismag, adto ta sa kadtong dunay gwitter. Gawas nga maglaga ka ani, duna kay gwitter, gawas nga maglaga ka nya mag-inom ka sama sa ahong gitudlo. Mas epektibo usab kung imong apilan og gitawag og pultis mga kaismag or hakop. Magkuha lang kag 2 ka dahon ining maong tanom pre nga ni, no? 2 ka dahon, imuha na siyang dukdukon, unya imong ihakop basta to dapit ang naghubag sa imong liog. Imo na siya ihakop dayong tulog nimo sa gabi. Very effective gyud na mga kaismag. Dili gyud na ingon nga bakak tungod kay ang libro nga atong gibasihan niini nga diin 7 ta ka tuig nga nagpamaligya na ng libro kaniadto o na-stop ta kay na-eskwelahan ta. So daghan yun na nakatestimonya nga kining mga tanuma nga naa nasulat niya ng libro epektibo gyud sumala sa gisulti diha unsay medicinal use, how to use, unya iyang dosage o kapila ka mo inom. So ingana gyud sa kanindot mga kaismag. Ato hinumduman diha sa atong mga palibot daghan kaayo ang mga gi-design sa Ginoo nga mga tanom nga diha ra gyud unta ta dapat magdepende, no? Pagkuha sa atong mga sulbad sa atong mga balatian. Apan usahay lagi kay kitang tao labi na karon sa bagong henerasyon dili naman kaayo ta mo adaptar sa mga organic or kanang gitawag nato tradisyonal nga mga pamaagi adto na ta sa mga synthetic. Dili na to na questionon, no? Dili na to siya i-question, dili na to siya i-disregards, pero ato lang advice mas nindot yun kay ngano man kung natural simpre ang imong pagkaayo natural og mulahutay yun. So mao lang na mga kaismag, daghang salamat sa pagtan-aw. God bless og mayong hapon.